Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day Carol. Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day Carol, mga anak! Day Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko na. Nga ko kipasaligan pa magindi mong baliko ni mo. Dahil uy kayo, uy, hatta na ito na kong pagkaon, ugma. Umay ko hunahuna nga, buhatan lang ako siyang payag dito dapit sa may sapa. Unsa? Ala na yabag ka na? Oh, day Carol, Nga ko ta nagpakabana magkatong tiguwang nga, uy. sahi nang kita'y matiguang day. Unya kita'y ingno na naon, isalikway sa uban. Wa ko makauyon sa imong gibuhat, ha? Unsa pala ng tiguwang nga na? O baka ha, nagdanag sakit o matakdan ta? Muray ato, ana.
Moong di ta mag-away. Likayi siya. Oh, di Carol. Suko di sa Carol ni mo si mong gibuhat. Mata siya ang ikasuko na ko bay. Nitabang raman taon ko sa mga tiguang. Hustong sa day Carol. Bayalan. Ha? Makahadok mo tugtog naong to tiguwa nga to. Batiging naong. Sinalot pa. Laksot kay dalagway. Ang nalawng. Ang nalawng. Siguro ba today? Oh, murag kinulumot sa tuhod. Ay, sabot ka bay. Grabe naman sa nimo Murag kinumot. pagkasaot. Murag itong... Murag kakunot sa siko ni sila. Ah. Kulunot. Oh, bakit? Da. Agay! Da. Kinsam di! Naunsang akong si Ronaldo? Diyos mo, rigigian hini mo. Labay ka, maragi tuyo ni mo. Noon sa man taong ka dahi, uy. Kamao ni mo mo timing, uy. Ulam, mo paglibak na mo ni mo, abutin ka. Alagay niya nga nakahisgot ni siya. Nga nakahisgot ni siya alan sa kunot sa akong siko. Ko anday kanang ko anday Shell. Nganong di am rin tud ka day? Sa mga kunuta na imong gusto. Dili siko. Lamya. Kunot gyud. Hilom ha? Lain sa lagi. Uy, alan, nganong dili man makontak ang cellphone ni Day Carol. Hain man din siya. Ako anday natug pa siguro to day Shell. Drain tingali ang cellphone. Kay ngano man day. Nay, may kalit lagi may sayawan. Uy, may kalit may schedule ng sayawan sa mall sa may seaside. Ug patay yung kung tita Juan, ani, kung dili ka pangandam sa Day Carol. Dili importante. Dali day, ikipukaw ari kay kinahanglan ako ganina gipukaw na nako mayo di mo gyud mata. Tingali kay makapamata ni. Dali, sunod ako. Dali. Salamat. Di man importante kaya na ito ba? Para paghapak ng ituyo ito. Ay, salamat na si Bedi Bill daw ko. Ay, Dada! Ah. Huwag ka maghuman sa kunot sa akong siko, ha? Oh, ha? Unsang orasa, Day? Karong alas 10 sa buntag. Ha? Unsa man ang orasalan? Uy, Day, Alas pasado na day. Uy, taon. Bangon na din kapit na. alas 9. Ha? Uy, madapag hani day sila. Ay, madaha palagi na. Pagdali-dali na lang dito kaligo ka. Ug magtaksi na lang tapadong dito. Magkuha kong taxi daan day Karol ha. Taysa lagod. Ali lagod lan. Day? Anong murag ganahan na lagi kay kang mula ka ug musayaw ko? Oh? Ngano suko man sa kuno ka? Lo, kalibog ko baya nimo, uy. Layasan pa nimo sa alan kay kanang kuan. Di ka pabalikon og sayaw nya karon nga suporta sa kay imong bana nimo sa imong pagbalik og sayaw. Suko na sab ka. Sa taxi na tapadong sa mall magsulti day sila. Aha. What? Nagselos ka sa maong tiguang? Hello? Yok. Masagot tayo nagsilos. Yabag ka man ka day sila, uy. Pilisuko makakang alan nga nigam sa maong tiguang. No, di na mo ibut akong ipasabot. Sus, kung makakita pa lang kas tiguang day, mahadlok ka yun. Pero sa alan, wag yun mahadlok. Nalukoy pa nung oin. Asa man dayang hitsura? Makahadlok lagi kaayo. As in, mahadlok jud ka. Kay, abi mo na ibutog-butog ang iyang naw nga lain kitan aon. Og tiguang na kay siya as in. Kuno ta kay iyang panit, good. Unsa? Feeling na ko no masakiton siya. Murasan og may sakit siya sa panit. Unsa? Unsa? Ay, yabag ka! Dadong gigunin mo? Timing mong waas day Karol. Duha ko to ka mo lang sayawan ron. Hapon, balhin sa to silang laing mall. Makahimo kitag pahigpayag ron ani sa may sapa na pitahon Ikaw ba? sa Ikaw para ba? sa maong tiguang. Ikaw ba? Kuha ta to pahigpayag bay. Ay, kung i-apil-apil og panatag, kuhan ka, na-inlove na katong tiguang ba, alam? Kung na-inlove ka, ay kung i-apil-apil. Nalumay ti ay! Nalumay ti katong tiguang nga. Kaya ni bati magkakaluin niya. Plano pag mo buhatan mo siya payag-payag sa may sapa. Ano sa man, ha? Aron, kung was day Carol, sama karon adto mo magkita-kita as may sapa.
Ato kita na. Katilaw, wa ka katilaw kumo nga binakhando. Kini ay. Wata hilab na. Bakhando nga kumo. Agay! Oh. Manumba ka mas diyan. Oh. Nagkamal dito mga bayalan. Mga, sige kag bukal-bukal diya. Saman mo koy ka na ko dili. Goyo, goy! Sed Alert! Sed Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan, hatod ka na to sa Sed Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid malikayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras at pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan magaan ang pamati kanang sa pagdayong katulog mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan, Osami City. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Amy! Ay, Amy. Princess ang Amy! Ay! Ang katawang ka niya, bay? Amy. Ay, way angay biya niya. Tawag kong prinsesa Amy. Kabatig na ako niya. Niya ba mong prinsesa? Maumay yung giingon ako ngayang pangan, Amy. Ay, yaw, Amy. Pero ay, butang yung prinsesa. Bugal-bugal ko niya, ay. Tabangin nung utan na sa palibot ang prinsesa pa, bay. Kunain na siya. Si prinsesang... Ay, makikawan ko masangpit niya. Prinsesa ba ay? May sa gano? Kaya ganahan sa masangpit niya ingon anak. Nga, prinsesa? O nalumay tingay kanya ba? Yun na ranan ako. Kay kamurti na ingon nga. Nawa siya siyang kagalingon kung madulti. Apil ka na ingon ana, uy. Asam ka siya, bay? Amy! Prinsesa Amy! Ay, magkatawag yung kunin mo, eh. Silya, so may pananghid ni Alan nimo sa iyang paglakaw, ha? Muadto ko nun siya sa may sapa. Magsusi siya sa tiguang ilang kitabangang naldo gahapon. Mao ba? Nakita mo man magsulti. Wala ka niya sultihi. Ada pa kuyugon magganit ako niya. Nya, nganong wa man ka tuas naldo man iyang kuyog ato. Nagkinahanglan sa dugang tao kay gaman ko nun niyag payag ang mga tiguang sa may sapa. Ha? Nuyabag ng atong anak Martin? Ay, sa Silya. Nga kung na mihatag sa importansya atong tiguang nga Martin. Hala apasa. Apasa si Alan. Papauli atong anak Martin. Silya. Binunda kahit ini mga kawayan. Ni apa pa? Asa ba ako po? Husto pa ka niya itong iba. Husto pa ka tabay. Niya itong ibuhat. Nana, mutol tayo mga kawayan dito sa unahan nga. Wata kaila. Kung kaginsa itong kawayan nan. Ay! Nangawat ha! Ano na tayo makatabang sa Montigua? Ay, lagos tagyato binantayan tong kawayan ng tatay. Aw ha? Maong okay na itong manguha ta dito. Ay! Kakatulbis kawayan, oy. Katuloy na kawayan. So, sige. Nga, Tapi di abay na do kay ato ning bughaon ni mga kawayan. Ano man? Ato ning putol-putulon, pataso tadi. Oh. Unya, magkubkub ta para lubngan natong haligi para payag nga atong tukuron. Libo ko ni mo eh. Nga nanguha man tayo ng tibuok, nga ato din Pikason. Ay, ang himong lang sahog. Kani mo sa kani mo ragood, bay mo na tong haligi. Ano nanguha man tayo ng tagas kay nga ato din ng putlon. Ato lagi ni himong sahog. Sahog na siya. Nga imong ginibuhat para sa tiguang. Nga yun? Tungod sa kaluoy na gusto tiguang, uy. Way gustong tanang tao sa mga tiguang. Maong buhatan na to siya payag din sa daplit sa pa. Posibleng, di siya ang mga tao, di kauyog sa itsura ng tiguang nga. Bay Alan. Maulagi, luoy kayo. Naon niya. Mao nga, buhatag payag-payag din he. So, dili na siya makaadto sa ato ang dapit nga doon ay daghang mga tao, di ba? Nyo, mao niya, at putol-putulon na eh. Sugdan na ka putol. Oh, Oh, tay! tatay mo eh.
Ingos nanay ni mo. Maayo kay naapas ka, tay. Utana yun ni mo, tay, oy. Daan pa kong liwat yun ko ni mo. Nay, Kanang gihimo gini ni mo, tay, nga liwat ko ni mo, no? Kay maluoy ko ta atong tiguang nga dinaw-daw, di ba, tay? Singat. kini Nay. Mutabang yun ka na mo sa mong pinalan din ni tay, no? Mong ikaw na lay tabang ni Bainaldo, tay. Mataas si pamiglaing kawaya, tay, kay Nay. si Bainaldo, sige reklamo. Kini Nay. Singat. Oh, araw. Kini Nay. Oh, saan ba yung sultin mo? Ay manasilya. Boy. Ikaw ay haitar ba ni sundan akong ginitan na yan? So, na yun mo kong inahanap. Wow, hindi mo taon na taon. Singat daw magbatas ko lang Oh, kawayan. ikaw lang kay ikaw, Tiritay. Maglunga ka para sa ligi. Ay lang ay magbatas ako kawayan dong. Siya sa staros ni Martin. Ay, unsa man kining akong naiaptan. Taas di ay kaayo kining maong sapa nga akong gisupay. Kay wa pa man gyud maabot ang ako sa akong tinubdan. Abi ko ba og maayo ang gawas nun sa gawas sa akong palasyo. Apan mas maayo pa man di ay ang among gingharian. Kay tinahod ako. Way sa bisan kinsa nga makapanamas-tamas nako sa among gingharian. Apan din sa kalibutan, ila kong gilikayan. Kikadlukan ako nila, dili tungod kay anak ko o kahari. Apan tungod sa akong katigwangon o kalaksot sa akong panakway. Dinaig ako sa akong katahom sa among gingharian. Apan dinhi, inahan kong Rayna, tultuli ako sa portal, balik sa atong gingharian. Maluoy ka. Ay. Napabarog na nato ang gamayng payag alang nga itong higala ni mong tiguang dong Dindot alan. payaga oh. Dindot ka, bisag gamay, native kayo ba? Na, giato pa na to langkay slubi. Gibungbunga na to dahon, gihapon slubi. O gisawga na to kawayan. Gamay apan cute ba? Ni Igor gito na yung payaga alang atong tiguang bayalan. Pero asam ka siya, bay? Tay, nahuman lang tagbuhatan ng payag niya. Apan huwag yun siya pakita na to. Ay, ang problema ini ron kung nakatultol na itong paulis ila. Kapoy-kapoy lang tanig buhat ani alan. Tay, Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako.